Nahuna-huna ba nimo kung nganong gikinahanglan ang kaluwasan? Ang mga tawo mohilak na sa kasagmuyo, sukat pa sa ilang pagkatawo. Sa sinibdanan, mohilak kini tungod sa kagutom. Unya misinggit siya, nangayo og pagatiman. Samtang magdako ang mga bata, makasinati sila og lain-laing mga matang sa kawalay katagbawan. Unsang anaa sa luyo sa mga tingguha nga anaa sa mga tawo sukad sa pagkatawo. Mahitungkod sa kasaysayan sa kapakyasan na nasinati sa katawan sukad sa ilang pagkatawo, ang Biblia nagpamatuod sama sa musunod. Gitawag kini nga kahakog, pangabugo, pagdumot, kasuko, panag-awe, ug uban pa. Ang mga bata hakog, abugoon, ug dali masukobisan sa wala pa sila matudloy. Kini ang bunga sa sala nga gidala gikan sa sabakan sa inahan. Tungod ni ining tawanong kinaya, ang kalibutan na puno sa pagdumot, panagbangi, krimen, ug gubat. Si David Miangkon, natawo ako sa kasalanan, ug sa kasalanan kipanamkon ako sa akong inahan. Ang mga tawo dili anam-anam nga mahimong mga makasasala, sila natawo nga mga makasasala. Busa, kini nga sala gitawag na orihinal nga sala, ug ang gigikanan ni ini anaa sa pagrebelde sa unang mga tawo si Adan ug Eva, batok sa Dios nga magbubuhat. Tungod kay kining sala nga gikondenar sa Dios, dili mapapa sa mga tawo sa ilang kaugalingon. Walay paagi nga masulbad sa mga tawo ang problema ni ining sala. Ang Dios miingon, ang mga hunahuna sa kasing-kasing sa tawo daotan sukad pa sa iyang pagkabata. Ang tawo na tawo nga makasasala, nagpuyo sa sala, ug namatay nga makasasala. Ang Biblia nagpamatuod sama sa mosunod. Ang tawo gitakda nga mamatay sa makausara, ug pagkahuman niya na mao ang paghukom. Ang kinabuhi dili matapos sa kamatayon ug human sa kamatayon, duha ka walay katapusan nga kalibutan ang nagpaabot. Mianang sangang daan, kinahanglan nimong modesisyon alang sa imong kaugalingon kung moadto ka ba sa langit o impyerno samtang buhi ka pa. Mianang sangang daan, kinahanglan nimong modesisyon alang sa imong kaugalingon kung moadto ka ba sa langit o impyerno samtang buhi ka pa. Sa ingon nga mga kaso, kinahanglan ka nga mo balik aron mabuhi. Kadtong dili mobia sa ilang mga sala mosulod sa walay katapos ang silot nga mao ang impyerno pinaagi sa paghukom sa Dios. Apan, ang katingalahang grasya gikan sa Dios miabot sa katawan niya nawadan sa paglaom. Ang Dios mao ang maghalad sa iyang kaugalingong anak aron mawagtang ang sala sa tawo. Subay sa prinsipyo sa Dios nga ang sala kinahanglan mahugasan pinaagi sa dugo sa mga matarong nga walay sala, gipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan diha sa tawanong porma ug gipahinabo nga ang iyang matarong nga dugo iula dito sa krus. Busa, ang Biblia nagpamatuod sa masamosunod. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan nga gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga mosalig kanya dili malaglag, kun dili makabaton ug kinabuhing dayon. Maukimi ang pulong nga gipahayag sa Dios, kon motuo ka nga si Hesukristo, ang anak sa Dios nga mianhi ni ining kalibutana, mao ang manduluwas nga nagluwas kanato gikan sa sala, maluwas ka.
Sa ato pa, kini nagpasabot nga si Jesu Kristo nagula sa iyang dugo ug namatay sa krus aron pagbayad sa bili sa imong mga sala. Akong ipasabot sa mubo ang prinsipyo sa kaluwasan pinaagi sa usa ka hulagway. Aron dawaton si Jesu Kristo isip imong manluluwas, kinahanglan una nimong ilhon nga ikaw usa ka makasasala ug kinasing-kasing nga maghinulsol ngadto sa Dios. Unya, usa ka katingalahang espirituhanong panghitabo ang mahitabo. Kon ikaw tinud-anay nga maghinulsol sa imong mga sala, ang tanan nimong mga sala ibalhin ngadto kang Jesus. Kini tungod kay giula ni Jesus ang iyang dugo didto sa krus aron mabayran ang bili sa imong mga sala. Kini nga espirituhanong epekto makita kung ikaw tinuod nga mituo kang Jesus. Kung ang tanan nimong mga sala, mabalhin ngato kang Jesus, ang putli nga pagkamatarong ni Jesus, mabalhin usab nga anha kanimo. Ikaw giisip nga matarong sa atubangan sa Dios tungod kay nadawat mo na ang pagkamatarong ni Jesus. Bisan pa, kung ang mga sala nga nahimo kaniadto magpabilin sa imong kinabuhi, ang Dios nagsaad nga dili miya kinitanan hinumduman. Tungod nining saad sa Dios, ikaw mahimong anak sa Dios, ug ang Dios magagiya kanimo ngadto sa langit. Karon, kinahanglon ninyong dawaton si Hesukristo sa inyong mga kasing-kasing, isip inyong manluluwas, ug mutuo kayaya ubang ang hugot nga pagtuo. Dawaton ba nimo si Jesus isip imong manluluwas? Dayon palihog basaha og kusog ang mosunod nga pagampo nga daw imo kining kaugalingong pagampo. Dios ko nakahimo akog daghang mga sala sa akong mga hunahuna, mga pulong ug mga buhat. Tungod niining mga salaa ang akong relasyon sa balaang Dios naputol ug akong naamgohan nga ang akong kinabuhi gitakdang matapos sa walay katapusang pag-antos. Dios anya na ako karon sa imong atubangan. Nagtuo ako nga si Jesus mao ang anak sa Dios nga mianhi sa kalibutan aron sa paghigugma ug pagluwas kanako. Ug nagtuo ako nga si Jesus mismo ang nagpasan sa silot nga angay kanako pinaagi sa pagkamatay sa krus. Diyos ko, gisalikway ko na ang akong nangaging sayop nga mga hunahuna og mga sala og kinasing-kasing nga naghinulsol. Palihog pasayloa ang tanan nakong mga sala. Nining higayona, giablihan ko ang pultahan sa akong kasing-kasing ug gidawat si Ginoong Hesukristo isip akong manluluwas. Nagtuo ako nga si Jesus mao ang akong manluluwas hangtod sa hangtod. Nagampo ako sa ngalan ni Jesus. Amen. Karon ikaw nahimong usa ka bagong tawo. Gipamatud-an sa Biblia nga kini nga kamatuoran na tuman pinaagi sa gahom sa pulong sa Dios o gitawag kini nga pagkatawo pag-usab. Ang usa ka tawo nga natawo pag-usab sa espirituhanong paagi nagkinahanglan og espirituhanong pagkaon ug kana nga pagkaon mao ang pulong sa Dios. Anbusa ang Biblia nag-ingon, sama sa mga bagong natawo nga bata, tinguhaan ninyo ang puro nga gatas sa espiritu. Sa ato pa, kini nagpasabot sa pagpangandoy sa pulong sa Biblia. Kon magbasa ka sa Biblia kada adlaw, mulambo ka nga usa ka hamtong sa espiritual nga paagi. Kung imong basahon ang pulong sa Dios, imong madungog sa espirituhanong paagi, ang tingog sa Dios ug makigsulti sa Dios pinaagi sa pagampo.
Unya ang paglawom sa langit nga gisaad sa Dios mo dan-ag pagayud sa imong kasing-kasing.